mga ka-spinners, so welcome back to my channel. So it's me, Kuya Paul, and welcome to my morning spin. So for this topic karon atong buhaton is sulayan nato og ayaw ang akong XCR port or atong i-service. So regarding ani nga kuan pag-service, nasulayan na rin siya kaduwa. Ang first time nakoy kuyog nga kanang expert og kanang bungkag-bungkag og port. So ang ikaduha nga time nga ako siyang gibungkag is kanang ako ra ba akong isulayan og murag ani man to niya. So far so good, successful man tong unang duwa, antong first nga naay kuyog, kaduwa katong ako ra, but that is ambot pila ka years ago na to. So karon atong sulayan og bungkag basog makahinumdom pata. Disclaimer lang mga ka-spinners, dili ko suito kay ani nga field. However, if maka-notice mo sayop, especially sa name sa part aning atong port, don't hesitate to leave a comment. Using our 5mm Allen key, atong kaon ang button bulb, but make sure nga imong i-appeal ang washer. The next one will be the rebound adjuster. So make sure to keep the small parts kay muna sa pinaka-importante nga parts na dapat di mawala. Once you secure the small parts, set it aside para di mawala. The next thing that you will do is you need to separate the lowers from the stanchions. To do that, birahon na yung pailalom ang lowers. If makabantay mong bahog ng nay arrow, that is because akong gipaluagan daan ang akong preload before tani start ani. Kay muna siya pinakalisod kay upload, especially kung wala kay tools. Kani akong gituyok mo din yung preload. So if you notice, dali na siya maibot sa kamot because ako siya gitaluagan ganiha. So what is the use of preload? Actually, lisod ko siya i-explain. But this is the use of preload. Siya ang responsible og nganong mo bounce ang imong port. You can adjust the preload using this preload adjuster depende sa imong weight. But for air suspension port, you can adjust their preload using an air pump. Sorry di ko kapakita ng video karon because wala ko ika-upward pa og air port. But at this time, focus lang sa XCR port na coil. By the way, pinutlan din ako akong spring. Why? Because originally it is a 120mm traveled port, but I converted it into a 100mm travel port because in cross-country racing, masyada man tong hapa. By the way, nakoy bonus ani nga video. Since giputla nato og 20mm ang atong spring coil, atong siyang ibalik og 120. So unsaon na siya? Just continue watching the video para makita niyo unsaon. This part of our stanchions holds our damper, in which a rebound adjuster is attached with. Dili ra nato bungkagon tanan kay working raman ang remote lockout. All we need is to simply clean the small parts and lube na rin. Alright, so kay kabalo naman tag unsay function sa rebound. This time, ato explain kung unsay function sa atong preload. It helps the suspension to return back to the proper position after it hit a bumps or any factors nga mopadula or mopa-play sa atong shock. Dako ni siya og tabang, especially kung mudasmag og bumps, braking og ang mga accelerations. It is also responsible og unsa kapaspas mo balik ang imong shocks.
Kung papilion ko between atong XCR nga puro coil o kaning XCR nga nay remote lockout, mas pilion ako ning XCR nga nay remote lockout. Why? Ang kalahian naman gud niya sa mga high-end nga air coil is ang weight kay tungod sa spring. But regarding sa ilang play, same lang Japon. Tala, let's have a closer look sa atong port. Hope you familiarize the parts. Okay lang kahit hindi yung name, at least the actual part itself. Kaya mo man yung makita in case you would like to service your port after watching this video. Since daghan man siya nga parts, the best thing to do is to arrange the parts depending sa iyang pagkasunod-sunod, para wala kay ma-miss or malimtan while doing this. Take note, before putting the parts, dapat linisan or limpyuhan using a clean towel. Actually, dili na clean ang akong towel. What I mean is, dapat walay buhangin or balas ang imong towel, para dili siya ma-scratch. Ingon gani nila, gasgasan mo na lahat, wag lang yung stanchions. Why? Once magasgas ang stanchions, it will cause a leak sa imong port or any other related issues sa imong port. At the same time, butangi po siya grease, but not so much, kanang igo lang. Bago mo isauli or before nimo ibalik ang lowers, make sure nga imo siyang trapuhan og ilisan og bagong grasa. Ang grasa nga akong gigamit ani is katura mga normal nga grasa nga mapalit nato sa mga motor parts. So as of this time, di tayo makapalit og mga bike specific nga grasa due to the lockdown. So humana to grasa ang mga springs. This time, ato na siyang itaod sa atong port. But make sure nga ibutang ang revolve adjustment. Dili siya ingong lock, at least half lang, para iyang itulod ang atong spring shaft taingon sa end sa atong lowers para mataod ang bottom bolt. The reason why nganong half lang ang pagkabutang nato sa preload adjuster is due to the bonus nga akong giingon ganiha. If i-120mm daan nato ang port, mukusog siya tension pag-lock nato sa spring. Actually, pwede ragud nato i-120mm daan ang travel sa port. There is no issue with that. But for me,
Mas maayo nga itaod na kodaan ang button bolt sa lowers before nato ibalik ang trouble from 100 mm to 120 mm. Mao ni siya ang pinakamakalagot nga part. Sa atong pagdali-dali, naatay nalimtan. So let it be a lesson para atong tanan. So dapat consistent ra ta sige sa atong work. Di ta magdali-dali, ug di pud ta maginay-hinay. Hay, so oklo na pud naton itanan. Tara. In case if maglisod kag taod sa imong preload adjuster, ay hadlok niya na. All you need to do is to twist or tuyo ka kaning naay blue nga arrow. Ilalo man na niya is a small hole in which makasuksok ka og 2 mm Allen key. Once you're done, all you need to do is to check if your preload is working.
Alright, ato nang usbon ng travel sa atong fork. So di ba akong giyon ganiya 100mm na lang yung travel kay ato siyang giputlan. So unsaon na to siya paghimo og 120mm. Ang akong gibuhat is kani. It is composed of engineering plastic nga mapalit nimo sa misaasang hardware. Nya ako siyang giputos og gamay nga rubber and electrical tape to avoid collision sa ato nga fork. Since gagamit ta og grease, ayog kalimot og trapo sa imong fork. This is to prevent swirl marks ug para dili pod mo fade ang color sa imong fork. Twisting the preload adjuster is not enough. Nay tools nga mapalit ani sa Lazada. However, if wala ka ato, all you need to do is to use a long nose. But in my case, wala man tayo long nose. So kani akong gamit. Warning, just use proper tools next time. High risk nga maguba o masira or madamage ang inyong fork. Make sure to set aside some unnecessary tools para iwas gas-gas sa atong fork. Ako pong sulayan og check og mugana ba ang preload og rebound sa akong fork. So, this time, using a measuring tape, atong i-check og niabotag 120mm ang travel sa atong fork. And yes, niabot siya 120mm for 12cm. Dili lang makita, pero ako pong gilak ang port para ma-check na ko kung magana ba ang lockout. Mga ka-spinners, stay safe ug stay at home sa takaron. Daghan tang pwede buhaton sa balay. Di lang ang pag-service sa port, apil lang ang paglimpyo sa atong mga bike. Ug pwede po ka mag-YouTube para mulantaw sa akong mga video. Bitaw joke lang mga spinners. But if you want to watch my videos, feel free to watch my videos. And share nyo na rin para makakita po ng iban. Thank you for watching my channel guys. So shout out data sa akong ikong ano pa shout out. Ano ko siya vlog, visit ra pud ya robbery telo. So ako rin putang diri sa lalo. Dayong if you like this video and if you feel that it's informative ug nakatabang ninyo, don't hesitate to click the subscribe button o kapilan ang notification bell para ma-update mo sa mga akong mga new videos. You can also share this sa inyong mga bike groups if you feel na makatabang po sa inyong mga kauban.